Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, patayng lawas sa usa ka tawo nabangalan samtang nagutaw-utaw sa kadagatan sa lungsod sa Sibulan. Wa na ang ulo o gawang tiil sa biktima dihang nabangalan ang patayng lawas nini. Gawas sa iyang short pants nga color green, way laing timailhan ang lalaki nga gibanabanang nag-edad og kapin 50 anyos. Sa investigasyon sa kapulisan sa Dumaguete City, nabangalan ang lawas sa kadagatan sa Sibulan, apan tungod sa kakusog sa bahod, gianod kini paingon sa Dumaguete City. Nagtuo ang kapulisan nga dili taga Negros ang biktima tungod kay wa may nahanaw nga molupyo nga taga Negros Oriental. Gipalubong na lang sa City Health Office tungod kay nanimaho na ug padung nang madugta ang patayng lawas nini. Usa ka taong nagtuo nga iyang amahan ang patayng lawas nga nabangalan sa usa ka seaman nga taga Dasmariñas, Cavite, kinsa na missing sulod na sa usa ka buwan.